Bisa natunong sa adlaw sa iyang kasal o sa kababae may padayon gihapon sa iyang pagpatusok sa COVID-19 vaccine gahapon sa Kinatarkan Island, lungsod sa Santa Fe, Bantayan. Ang bride miadto sa vaccination site human sa seremonya sa iyang kasal aron magpabakuna. Unta kay schedule man sa iyang second dose. Sa interview sa mga nurse sa lungsod, sila mismo na sorpresa og nakadaig sa gihimo sa bride nga si Marlene Ilustrisimo Carabio nga desidido gyud magpabakuna. Hinoon, giabisuhan nila kini nga moadto una sa kaon kay daghang bisita ang naghulat ug mobalik lang pagkahuman aron makapabakuna. Mibalik tuod ang bride pagkahapon na nagpabaksin. Kamo lang siya giingnan nga, ma'am, pwede raman ma'am ka na muli lang sa akatis, makakaon pa rin mo mga bisita ka. Then, mabalik lang ka diri after niya, till 5 p.m. pa man ni. Island ba yato, sir? Yeah. Hours pa mong biyahe pa, muli ni sa mainland. So, amo lang sa siya gihuwat yun. Inspiring kaya story ba? Kay interesado kayo siya magpabakuna. Unlike sa uban na nagduha pa. May plano magpabakuna. At least ma-share yung story niya, maka-invite, maka-engganyo sa uban na magpabakuna na.